O kay karong buntaga mahigala doon na po ilaing hearing ang House Committee on Justice tan-awon to mahigala unsay ila mga dugang presentations mga sukin tigpaminaw kay unsa bagyod no kadto milabay nga hearing manggod medyo wa makahatag og impact kadtong ila mga higalang giingon nga star witness nga mao si Ramil Madriaga no kay tungod sa daghan ba ang iyang affidavit supplemental affidavit nga mas baga pa mga higala sa unang affidavit niya, daghan mo yung mga angles nga gisagol dito, Daikin. Mana kung yun, kisa may author anang maong, nama ko'y kopya? Kisa may author ining maong affidavit? Tanan gisagol tanan ba? Hasta pang pagka-estudyante ni Sara, panahon ni PRRD, nga wala na may labot na sa impeachment ni Sara. Giapil pa hasta pa ganing assassination plot ni Trillanes, day. Wala nga, magduda ang mga tao nga mo Australianis mo utok inida. Wala lang kung tayo apil ng uban. Kana ba tabang ang katong area may galang confidential funds ba ka ato nga anggol ato na burak sa dito napita. Pero katong anggol mahigala nga pagka-estudyante pang Sara nga kinini ang nangayo sa padrino dito mahigala San Sebastian College, maamong paging eskwelahan ba, no? Kuno aron nga makapasar ana nisupalpal noon kay pag tan-aw pa mahigala sa resulta sa bal exam Sara 80% maganahin ikuha day. Unya na ng panahon na 27% ray nakapasar. Could just imagine anak mga sukitig paminaw. So nasupalpal kana mga anggol unta nga kuan ba dili na lang unta i-appeal. Kay mao na mahinuoy naka dagtigaw. Unya wa pod magpadupig si i-appeal pag yun suksok pag yun nga na assassination plot si Trillanes. Gusto si Trillanes may galaga basi pa mo salir din itong witness mahiro po siya day. Unya ang nibisita na ba dito sa prisuhan mga kaigalaan si Trillanes o si Dilima. Although si Dilima may gala iyan ang mihatag sa full disclosure mga kaigsunan pagsugod pa lang sa nga bisita siya pero di sa maunahan ba. Mas pa na maguna-unan lang kag kana na ang maguna-unan lang kag sulti ba. So at least doon ay full disclosure nga gihimo sa Dilima nga nibisita gisa ni Ramil Madriaga dito sa prisuhan. Si Trillanes wa pa mohimo og full disclosure amot ka karog mo tungas Trillanes mohimo ingon mo siya dai nga ako nagkantusag ko. Kay lisod magkayog maunhan nino ka sa uban nga didto manggug mo nagistorya magud mo kamo mo nagsabot ano dito sa prisuhan. So giuna-unan lang ni kwan mura ba og kanang kwan kiba aron nga mas dunay kwan gamay dili kay kama isultin lang nimo daan. Og lakaw ka sa inyo pananglitan bata pa ka unya human nalipat imong ginikanan na maili ka kay pagkaugma na kani uli. Aron nga di kay ka makasabanin ka mapa wa kuntog diri gibi. Ayaw nga nagkakahe, nilakaw ko gabi. Ayaw huwata nga na magkasulti dito sa imong ginikanan nga mo ingon nga kini mo anak wa nimo uli gabi dito ni diskuhan. Imo na lang una-unahan laan dito ingon nga nay tay kanang gabi iba nilakaw ko kay kuan ka pagpangatog ninyo nilakaw ko kay gida mo ko sa kong classmate unya kana na ang murag kuan ba nya so nakalakaw ko kagabi buhan kon ba kini ni ang makasab-an man kini nag-ayo no kontra sa ang imong ginikanan tumahibaw sa lain day medyo kuan man mao po na sa imong uyab kay og imong ang imong asawa or ang katong bana pod ana no mao na una lang kag sulti nga day didto ko sa SM. Wako pananghit yan dali ko yana ba o ang asawa sa mingon nga dong kana na ang nakaadto ko sa kuan dong na do na may reunion na adto ko kay kanang gidamag ko kuan wa na ko pananghit. Kay lisod man kayo og mahibaw-an ka nga dito na kahibaw sa lain. So mo to nga si Dilima pagsulti niya mahigalay sulti-sulti sa daan niya kanang ako dito ko naka-istorya mi ni Ramil Madriaga kay bisita ko sa prisuhan. So og ni bisita si Dilima apil sa aning malagmit apil sa na briefing. Kuan lang ba? Kana bang realistic lang itas tong analysis day ba?
Si Trillanes ni bisita sa dito. So sila may nagsabot ani. Gisaksak man tanan ining affidavit. Ang mayon tato nga sabot sa Madriaga pananglitan pod kay naglumang ka po ni sa Madriaga. Take nga nigbar gan inday ken. Sabot sa niya si Dilima sad nga sabot sila nga kana nga portion ay na nag-i-appeal kana nga portion nga ipasulti tala naglain. Pananglitan og atong dauton si Sara nga panahon sa iyang pagka-estudyante hinay ni sag utok. O niya ngani dunay padrino ni aron makapasar kanang dapita diha ipasulti tala naglain ko ang laing witness lang nga may makasulti nga classmate bakang Sara or iyang professor nga may makasulti ang dapita para ba madul-duol tinuod. Gigipakyaw man sa gipackage man sa tanan. Usara man ka talent gi butang man tanan pong role noon. Basig di na sa kahayar og laing talent pa siguro day. So dito mga sukitig paminaw kay imagine ka kining affidavit. Gi-appeal tanan mahigala ang pagka-estudyante pang Sara panahon ni Presidente Rodrigo Duterte nga na-booking pa hinoon sa Chike. Nga giingon nga gitagaag Chike na booking pas mga pizza. So unyahain man ang uban nga kon katong term sharing, napay assassination plot ni Trillanes, pagkadaghanang gisaksak ni hinoon ining maong kwan, nan niyang masaksak na diha. Mahibaw-an nga dunay kakulian na diha ron. Medyo maibanan mahigala ang impact hangtod nga madaot ang credibility sa usa ka witness. Muna siguroon nimo og unsay kamatuoran nga naa diha maulay imong ibutang. Kay madaot ba hinong kinatibuk-an anak nga testimonya inday ken. Labi na karon kana pag gibugbog ni Sarag maayo ng panahon nga gidaot sa siyang pagka-estudyante mga kailaan. Diha supalpal kay ang kamatuoran mo na may record. Ang kamatuoran na may record Supreme Court nga di mawagtang nga 80% ang iyang grado pagpasar sa bar exam. Unsa man nimo nagpasangil nga bugo? Unsa man magpasangil nimong hinay? Unya 27% kay ni pasar anang panahon na mahigala sa bar exam anang 2025. Out of 5,000 ka mga ni-take sa examination. Kapin. Usa ka libo rin nagkapasar. Tama. Unsa man nimo na pag-ingon nga hinay, So nasupalpal sila hinoon. Pagkasupalpal anang dapita, wa na maguba ang iya mga higalang affidavit. Maguba day ang tibuok. Muna nga ayaw untag sa guli, Sa ang gisaksak pa sa tanan mahigala niya si Trillanes o pun magpalupig gibutang po na niyang assassination plot kunuhay na diha. Nawa na hinuon ning kalakiha. Kaya nga to magud ani unta ba nga aron nga ug doon na pa'y nakasulti unta kining nasubraan mo na overwhelmed siguro sa nga kini na nagyod atong maduot na ginato ana ba kay ug imong ibalanse magsabot sila nga kining dapita di tan lang ni appeal kining kang nya kadtong mga chiki day gi kwanta ni sa may atong attachment ani lisod man kayo ang mga tawa mo di karon na ba ang uso na ba karon tungod ning internet no mahibaw-an na gitanan kay sa unta man nga ang mga tao inig present sa usa ka witness dinha dili ang mga tao nga magtan-aw lang dahil sa una ba nga television radio newspaper, ang mga tao matanaw lang ana. Unya mo react sila na igor sa pagbagulbol. Karon kay naa may Facebook, naa may YouTube, naa man manghigalay mga social media platforms, makabawas na ang mga tao. Unya ang mga tao mismo mo mo research mismo. Inig-research mo post, mabuking ka dayon, Mabuking ka. Na kana mga higala ang una gyud nga ebidensya ni Ramel Madriaga Primero. Ang iyang giingon mahigala, pwede man ato matimbang-timbang ba? Unta nga ingon sa Miguel suod sila ni Sara pero mo lagi na akong ingon nga daan pa magud nga imong tan-awonon kay ang kaso ba ni kidnapping ba ya? Kidnapping ang kaso ini 1997 pa dunay kasong kidnapping kini iyang kaso ron ikaduha kidnapping gyapon kay matud pa mahigala human ni konbikto ni sa Regional Trial Court konbikto sa Court of Appeals pagabot Supreme Court na reverse so dugay-dugay prisuhan ni si Madriaga. Pagkahuman, pagkagawas na mga higala by technicality, nakagawas mga sukitig paminaw, naibalik sa iyang naandan nga kidnapping for ransom. Mao ni ang report sa kapulisan nga kining Madriaga kidnapping group, kidnap for ransom group, usa kini ka banggiitan nga grupo indekin, makalilisang ning grupo ha, nadakpan o balik ni si Madriaga, mo nang napriso ni,
Kinsa man kuno karoy na priso ka karon nya non-billable mo bitaw naa na sa prisuhan. Di marka bahala na lang kaday unsa may akong buhaton aron nga makagawas ko dinhi. Mingon duot si Sara. Di willing ka mohimo bisag unsa? Muna nga ang credibility palang daan. Medyo dunay kakulian ang daan. Ngano man tungod kay usaman sa kabinilanggo mga sukid tigpaminaw nga ang iyang kaso non-billable. Di unsa may isulti ang gobyerno mga higala mo ay makigsabot nimo. Usa kaya nimo ning i-testify kani. O i-package na to ning tanan, isaksak na to ning niya. Butangin lang po gamay hilak-hilak. So ang weight of evidence daan pasultiun nimo ang taong kidnapper. Alleged mahigala nga kidnapper kay kining ikang kaduhang kaso na pa mag-ungot pa man. Konbiktado man ni kaniadto. Ug imo na mahigalang tuuhan 100%. Uy, muata siguro kagamay. Uy, kay namo ko siya kaso dako-dako. Unya kining kasuha mahigala og magsabot ni siya sa ilang legal team ingon nga wa na magitel ang chance ani murag ligon man ning kasuhan ni. The only chance nga makagawas ka ani mo cooperate kas gobyerno ug sa ipabuhat nila. Buhata lang unsa ilang gusto. Kasi tinuulay lang mahigala og ikaw may madriaga. Moingon gyud kamo, reklamo gyud ka ng porsyon na nga pagka-estudyante ni Sara, hinay Sara. Question na ba kay personal knowledge nga hinay siya sa eskwelahan? Kaya ang witness mahigala maka-witness lang ka, maka-testify lang ka sa mga kamatuuran nga doon na kay personal knowledge. Kanang ikaw mismo mo'y naka-observe, ikaw mismo mo'y nakakita, ikaw mismo mo'y nakadungog. Once ka na mga higalang istoryahan na pasa na gani, hearsay ka na. Dili madawat. Objectionable. O moingon panalitan si Kay nga nakakita siya nga si Juan gidunggab ni Pedro. Si Kay mo'y angay nga mo-testify sa korte. Kisa may nakakita. O patistify yun ni Muslimuel. Ni Muel, diin man kakaibaw anak nga gidunggab si Juan ni Pedro. Gisultian man kong Kay. Hearsay. Di madawat. So gisagol ni mo na diha, ni naapiktaran na noon tanan. Guba ang iyang credibility, apiktaran ang uban na noon nga mga kami bakakon gudi ay. Kay kini nga hearing mahigala di man ni hearing ba nga kay korte pa ni mga kailan objectionable na. Kini gituyo man di man kay korte ray ilang kuan ang mga tao may ilang kuan ni day nga pasugnod sa mga tao ba. Nakaron sugnuran nimo mga tao, ang mga tao makasabot bakakon gudi ay. Bakakon. So mga tao nga imong gikuan bumirang nimo. Mura magbinugha ba nga ang binugha pagbuga nimo din sukol binugha. Ikaw na noy naigos binugha. Askang di malasa ining kalakiha mga sukid tigpaminaw. Kana nga mga portions daghan kay mga kuno daghan makita nimo ng buslot noon. May tatuog hasa dapit asa man gitinuod ani asa dapita. Kanilang di to sa gulan. Og naagi tinuod ani pero kung pulos po ni bakak tanan na. Nawa atong kanan, atong patighog tas unahan. Ang iyang basis kaniadto pagsugod palandaan sa original affidavit niya karon supplemental affidavit naman nga suod silang Sara kaila gyud silang Sara di man iha nga kini mga kaigalaan ang gaplamdaan sa edad dako naman kang pangutana nya ikaduha didto man ka sa prisuhan giun sa pagila-ila ingon sa mga kaigalaan nga tao sang Roy Logules. Si Roy Logules may nagpaila-ila niya ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte. Si Presidente Rodrigo Duterte mo ay nagpaila-ila niya ngadto kang Sara Duterte. Kana landaan mahigala questionable landaan. Kaya nagpaila-ila kuno niya mahigala si Roy Logules patay na ra ba? Wa na ra ba tay ma confirm na to mahigala kang Roy Logules kay tuwa na mas minteryo. Nang gamit og ngan sa patay, tiya mo na. Mantigog yun mo dag kuan-kuan ba? So medyo mo careful ka. Katong mga ordinaryo mahigala nga mga tao makaingon siguro kuan na pero katong mga maayong mobantay mga kaigalante ay sa bantay ta ay magtuod ayon ha kay gamit ra bangan sa patay. Di na ra ba nato mapangutana ng patay kay lahi bitaw kana bitawng para ba na mo adto ka sa haya kana na ang naasa mga funeral parlor, labi pag nagutman ka panalitan, bisa di mo kaila, di mo parinti na mga kuanda, musuod lang ka dito, unya mo tanaw kas namatay, mga G ka na, lingo-lingo ka gamay, ana.
Nya human taon kuha kag snacks. Isa man ko ni musita nimo, nga kanang mga paninti diha og asa man kadong uwing ka nga suod mi ani. Suod mi aning namatay. Wala ka nang haya mahigala, nay mo tungad, di ka ka-question. Ikaw nga, tagtungod ba day ba? Di ka ka-question nga, nang sugar ba kaon sa snacks? Lahi man na karong naay kasalon, og nunay bunyag nga imitar ka buhi man ang naa, di mauwaw po ka matuwa ka maimitar. Pero kanang patay, way kinahanglan imitasyon. Kay mutanaw ka dito. Itanaw nimo nagutman ka karon, nya naa may gihaya, madto ka, tanaw ka. Pag tanaw nimo, papasumangil kag panguros-panguros, ngaji ka gamay, kunuhay naguol ka. Taud-taud adto ka mahigala sa snacks, kuha kag kape, kuha kag sandwich, kaon kag tamas ginhawa. Naapod mahigala mahaduol ka sa minteryo, doon ay gilubong, adto sa ka mga higala, kuha po kag snacks, kaon-kaon sa ka dito. Kisa may musita ni mo. Nga ang imong ipasmangin ka nga kining namatay suod mi ani. Nga ni gitugon ko ani nga kinahanglan gyud nga ko ani. Sa lamang ka sa buhi pa ni nagpatabang na kuni dako og natabang ini pagbuhi pa. Mo kana bantayanan kanang gingon madriaga nga si Roy Lugoles, may nagpaila-ila niya nga to kang Duterte. Timan ni si Roy Lugoles patay na. Unsa man nato pag-confirm nga patay naman siya? Ha? Mo kana nga og naa diha sa mga funeral parlor doy mo so dito kabantay mo kana mga parinti. Di ka question, okay? Doon ay tao nga adto lang dito. Kuno hayon di kay klaro sad adto sa kaspatay. Pasumangil pag tan-aw. Pag humagtan-tanaw nimo, mura kag naguol ka gamay. Dayon, nagugol kag gamay. At tunay ka sa snacks dayon. Kuha ka dito kape, kuha kag halakaon tamas ginhawa. Kanang mga anak, mga parinti, di ka question. Kay, ay magbuyo nga, asa man ka nga kuandong, parinti, asa man ka nga kuandong, kato magkaliwat nga lagi, na o sikuan na magkilanay mo, pero kanang di yun kaliwat. Nga no man di kaliwat mo nga, kini amigo ko ni. Suod ko ni siya. Nga ni, nga patabang man ako ni. Sus, ang tagtungod pa may nakautang ka bubuton kay uy naunsa nagpatabang man nimo ni. Ni ato lang nagyagi kato katawa mahigala ha. Ni apa ha? Atong ikuan. Ingon pa nga ni greet ko no si Sara Duterte suod ko no sa akin ni greet ko na nga na i-placard gamay niya. Happy birthday Ram ana.